Tay boss, unsa na mapuy buhaton na to? Ano ron parte ng gutuma ba? Mga boss mo, gutom na kayo. Amo na to eh. Pastilan, paghulat ako mo diha. Nagunhuna pa ko sa atong kaunon ron. Ditso-ditso mura po mong katabang ba? Naman may katabang sa imo ha. Sa gutom na Sabay kayo. pa din mi sa imuha guwa may katabang. Tabag duot. Pastilan na. Oh, tara oh. Asa man si Mr. Neil di ay? Asa day? Naman to dire, kanina. Maadire kita kan tulor at adire ganina. Sagar ito lura Ah, magita ba? dara oh, dara oh. Wa nagpalibak. Ay, tura dayo. Boss, boss, boss! Ay na mo ka problema, boss! Sudaan na to ni! Uy, tuara boss, sulbat sa atong problema. Gani boss, lamia na ana boss oy, unsa kilawon na na to na. Sus, kilawon naman por pertig kay mo eh. Ato nang lutoon para lamion na to kuan ba timpla para busog ta permente. Unsa man pud ang luto atong ano na? Asos atong sugbahon. Dena, dena, tara tara. Kabalo ni ka muluto, boss. Tara, boss! Eh. Okay. Padaplin mo nito, be. Padaplin mo nito, be. Pastila mahilaw ni. Tungo na na inyong sinayawan. Pabuinas man ni boss Five pa. buinas dito, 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 dito. Daplin, daplin. Sos. Sos. Bossing. Daplin mo dito, daplin mo tulo dito. Lutuan nagtarong boss ha. Sos, ako pa. Kaya maluto ana ay gikilaw na lang unta na. Isa pa ta ka oras maghinulat ana. Kilaw kay sukaan ra wa na. Habhab na. Ay, Tigasan mo. sana po na yung makidungan, maulahi man mo. Sunog-sundog po. One, Sige, two, ha? three, play. Oh. Oh, daog ko ako ang ulo. Nya, duha man ang kaulo. O, bitaw. O, dulaon na tong kan. Tunga-tunga na to. Ah, dulaw na to. Dulaon na tong isa. Tikasan, bugay ka. Gusto ra mag-imuha ra. Hangul kayo. Oh. Oh, ako ang isa ka ulo. Ako ang isa ka ulo. Sa man. Nya, paborito man ako ng tiyan. Eh, ikaw gray mo ay. Ikaw gray mo. At day ka? san? Ah, kalami. Ah. Tuwa na oh, tuwa na oh. Nag-inilugay na kasi matag-iya sa ulo. Bastang mga ulita yung mga bataa. Wala lang nanabang dire oh. Parte may inita. Sus, pastilan. Bahala, kuha mo initanan ba? Tikin mo kaon na ni ron. Kini oh. Sige. Kung kinsay makatag-iya sa tiyan, kay tambo kay ng tiyan. Ay, tama kay siya kay pareha man sila tiyan. Mo sigara-gara diha. Dulaon na to na. Dulaon na to. Sige, kinsan tiyan. Sige. One, two, three, play. Oh. Oh, ako ang tiyan. Aron hinsundog mamugka. Ako ang tiyan ha, ako ang tiyan. Daduha man na kabuok. Oh. O, tungaon gyapon na to. Ah, dulaw na to. Oh, sige, dulaon na to, dulaon. Oh. Oh. One, two, three, play. Oh. Oh, daog ko ako ang tiyan. Nah, kabos gyud na padong ng ikog ba. Boss, oh, nagbagulbol na si boss, oh. Sige, dula ko to. Sige, sige kasi makaangkon gyud sa kuan. Duha ka ikog. Ayaw na lang ikog oy kakambos na na. Na ma impas gyud ang busa na wala na iya ha. Ikog lang gud iya kay lami kay tiyan og ulo oh. Ganin no dili na ganin na to na dulaon kay iya na na. Mo sigara-gara ha, ako ang mga tiyan diha. Ang tanawa oh, naghalob na. Halo mas. Luto na gini, luto na gini. Busog na pud si Tumboy ron. Ang tusulanan na sausawanan. Mo ako'y bahala basta magdakog isda kumpleto na na lamas na. Napod yo'y kanon. Ka basig si boss sabay bahala na. Dili lagi. Ato na to ta. Tara tara tara. Ah! Luto na! Oh, asa man mo? Oh, boss, luto na boss. Luto na boss. Luto na boss. Pastil mangutana pag idok, kita na parte ng humuta. Isa eh, dili pa pwede. Ang kanon. Uy, ang kanon daw. Daw. Kaon na gyud na. Ops, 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 ops. Di ko gusto ang imong dinaganan. Usba na. Aron dawaton ko ng kanon. Boss, ang kanon. Very good, very good. Butang. Sige, i-plaster ha. Dili magdinanghag. Yes! Mangaon na ta, boss. Boss, mangaon na ta, boss. Ayaw, siguro ba? Ako yung una sulod ba? Sa tayo sa, wala pa, wala pa. Kaon siyang mata. Ang lamas. Oo, ang lamas daw. Boss, narang lamas, boss. Sos, pastilan. Di na kayo gusto ang hinatagana. Usba! Grabe ni si boss. Oy, gutom na kayo. Stop your diet, come on. Lamas, boss. Sos, Maria Josep. Perteng gahia. Be! Pastilan, kulang man sukag toyo. Oh, sukag tuyo. Ikaw na pa'y kuha dito. Matik, boss. Tara, boss. Ay sus, pastilan lagi na yung dinagana. Di na ko mudawat o ngana. Usba! Sunduga to ilang gitirada ganina. Ah, unsa man niya eh. Dali, adi ha. Kay gutom na kayo. Tara, boss. Very good. Tara, boss. Ini. Okay. Sus Maria Josep. Ah, pastilan. Okay. Larga. Kaon na daw. Ay, pastilan. Wa pa ka panghinaw di ay. Uy, ako atong ulo ha, Ako ang aning ulo. tiyan, ako aning tiyan, ako aning tiyan. Ang ulo. Ay mo si gara-gara diha. Ah, kalami. Ako aning tiyan. Lami kay ni lamas oh. Ang ulo. Suka, suka. Duha to ka ulo ako ha. Duha to ka ulo ko ulo. Iyan ako ah. Ikog man mo ha. Ay kasi, kabusin mo itong kuan. Ikog. Ay mo si gara-gara bili na niyo, bili na tapos busing kay mo ni nagluto. Ikog gani no. Dili ah, kaon na. Mintas wa pa si busing. Ako. Kini. Kumbate na tagkaon na ni. Hoy! Asa namang Boss, mao naman ay mga boss kay nagsabot naman mi daan na bato-batupig mi nga amo ang ulo ug amo ang tiyan. Nya mo naman ay nabilin imo ang ikog. Biskot yung mga bataa mo, oy. Ako ba'y nagluto, ha? Na karon, gibinda na kong yung ikog. Biskot, perting gutuma. Wa na ko'y makaon, eh. Pasmo, mo yung kalakihan, eh, oy. Boss, tiwasang ikog boss, sayang kayo. Hala ka boss, oy, di ka ani ako anang eh.